karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Lula's Boy. Ay, salamat sa budos, Lola. Makatubigit ko. Oh. Ay, madaling tatingan ni Panungkon eh. Usaman. Mateo, di ako karon sa Manila. Jessa? I just arrived at the airport. Doon ako'y kamit og mga investors. And I told them nga niya ka sa Manila. So they want to meet you too. Jessa, I'm on leave. Pero Mateo... Di ko available ba? Buot-buot. Way buot man si Jessa. Abi man ako nausap na. Di ko lagi na genuine ang iyang kausapan. Iyaragya po ng strategy. O kung makakita siya gamayng kalutsan, mulusot ko na siya. Na problema na hinunto siya ron. Bahala siya. Wala labot ko maproblema siya, bro. Dako siguro na nga transaksyon kay mianha magid siya. O nagtuo siya nga dili ka makabalibad. Di ko tahon. Papadi ka duka ah. Gaduka na ko ganina mong wala na ko tanawa kinsay na nawag. Nagtuo sa kong si Lola. Kay bago raming minaw magstorya. Bida siya man hinaon. Daw biburag. Parang wa ka magduka ron. Dahupi. Nawagta na lagi akong duka kay galagot ko. Mo ba? Balikan na to si Jo. Totokin na lang to aron nga dunay gamit ng imong pagtukaw. Buset, uy! Huwag ka ni ko niya patiwasa. Dili ni basta-basta nga deal if ako ning maklose. Pero gusto makig-meet niya ang mga investors o may pasalig ko. Usapon man din ako. Natuog pa man si Mateo. Okay ra ba ka ni siya din ni sofa? Hindi na lang ako sa istorbohon kay tingaling unsa na sa niya siyang oras sa makatog. Pero kikutom naman ko eh. Pwede rag. Kanilang usang-usa kakamot akong gamiton. Naara may water dispenser. Naara ini tubig. O naara sa slice bread sa kabinet. Dili na lang ginako sa tandukon. Taas-taas man sa dining kabinet. Murag maglisod ko kabot sa slice bread ha. Mutungtong lang ko. Kini. Mutungtong ko ini. Naara sa day mga palaman. Kanang peanut butter lang ako. Oh. Uy. Dili man dayon ako makabot. Bisag nagtungtong na ko sa bangko. Mupatong na lang ko si babaw, bi. Oh. Hala. Huskang! Unsa ka? Jo! Jo! Pagbantay! Pagbantay na yung mga buwak! My God! Nganong nagpato magkadiha, Jo? Nganong maikaw ba yung taong kang bupukaw na ko? Kung nahagbong ka to, pag-urag ko kang gioperahan, kanang imong bukton. Kadako na sa nung problema. Sorry. Hey. Abi manggod na ako. Ay nanigus ba, ha? Jo, una-una ang tao ng imong bukton. Ayaw diretso-diretso, tungod lang ngayon naikog ka. Sorry. Dili na ni mausap. In the first place, nahibaw siya nga on leave ko.
Ano ni kumit ba siya nga? Wa gani mapahibaw Sabot na. siya. Ha? Ako gyud nakaingon ini da. Kaya ra magidon daton ako ganina pa. Nasabtan lang gid ako ang mga karapon. Naangin na hinuon yung trabaho. Nangasaba na hinuon siya. Mubalik na lang ko sa kwarto, ikaw man akong kaon. Human na ba kasi pangasapa, no? Kinsa man di ka mo mananghid niya. Nganong maikog man taw ka mupukaw nako. Kung nagbungka daw, bagura ko nang gioperahan ang imong bukton. Kadako na sa kong problema. May punto man sad siya. Dili lalim ang gasto sa pagpa-opera nako. Kung maunsa man tuod ko, lain na sang gasto. Oh. Hilom naman. Nakunsa na ka siya. Wa ka si mugawas. Wag yung ko'y nadungog nga kisaw. So ayan ako lilibi. Hinayon lang ako gabli ang pultahan na. Ay! Uy, matumba ka! Oh! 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 Okay ka? Okay naman. Buhi lang ko. Ni ka rin pagagambak. Hapit na hinuon ka matumba. May ganit, nasagang dahin ka. Wa maguko magtuo nga naarday kas pultahan. Nakuratan hinuon ko pag lili na ko. Wala na maun sa imong bukton. Wa raman. Padaw man sa tunta ko manuktok. O niya, diabli man. Magawas unta ka? Ha? Dili ra. Oo. Gawas. Di sad maayo nga magsige ka stay sa kwarto. Manaw ta. Naidaghan ka na nan sa labi. Kung gusto sa kamusuroy sa may pool, pwede ra. Dini lang ko. Na may TV. Pwede naman kumutanaw kung gusto ko malingaw. Gusto de. Palitan pa rin kag bagong phone. Naguba man dito paglinog. So, manaw ta? Dili lang lagi. Ani lang ko. Ay, no, sad. Tingalig masabod ang imong bukton. Sige. Di na lang una. Gusto ka mo tanaw TV? Lingkod na. Inay, ha? Tubagaw na. Di na importante. Tubaga lang. Hello? Mateo, please. Just this once. Naano mi diri sa hotel. Pakita lang diri, please. Bisan for a few minutes lang. I can't lose this deal. Di ba giing na naman, tika? Ayaw ko i-appeal sa imong problema. Mateo, please. Kasi ag-ubay na, eh. Mati, Oh, pwede mangutanag unsa? If I fail this deal, Mateo, samukon tagid ka. Mubalik ako sa conference hall. I'll try my best for the last time. Pero kung mo-fail gid ko, then I will declare war against you, Mateo. lagi. Nana ko dere. Oh. I'm on my way there. Si Mateo, he's here? Muhapit na nanday kong palit og phone para ni Joe before ko mubalik sa kondo. Mateo? Oh, Thanks! um, Mateo, wait! unsa na masad, Jessa? Gusto lang ko magpasalamat. Pwes, way sa pa yan. Let's eat out. Akong treat. Eat out yourself. Wa man kay buot, oy. Imo man lang gibiyaan si Jo. Nga way kauban? Dali raman kayo ko, Lola. Nianam ko sa kondo. Ug ako na siya gipalitan og bagong phone para magtawagan na ina mo. Oh, tanawa. Niarang phone, no? Be. O niya, asa naman si Jo? Wa man lagi ko makakita niya.
Wait ha. Narating alas 4. Be. Oh, asan naman? Jo? Uwa man lagi. Nag-CR tingali, Lola. Wait. Jo, naka sa CR? Ablira. Jo? Oh, wa? Asa man di siya? Wa si Jo? Uy, pangitaan Mateo. Pangitaan gyud. Lola, manawar ko ni mo niya ha. Bayo na. Hain mo dito si Jo. Nga nung pa siya din eh. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!